manan. So sa kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Angeline. Sa dili pa nakusugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Till My Heartaches End. RMN Drama presents Handumanan So sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? May kaning sa kababay nga taga Pamplona, Negros Oriental. Ang ato matatampo, nagdasingan nga Angeline. Agoy, defeat na sada. Di lang sa ko mag-ML, uy. Angeline, may sige pa kag-ML diha? Katuog na ko, no? Matog na ko ng taod-taod, te. Mag-Facebook lang sa ako. Pag naangyan na sugay ni katuog ni mo, ha? Ote. Bi, tanaan ko nun ako messenger ko. May chat ba na ako? Otro sa ding ako messenger. Huwag kayo ni chat. Mag-post na lang ko sa Mobile Legends sa public group, bi. Pagkahuman, matug na ko. Uy, hala. May nag-comment sa akong post. Joey ang pangalan. Ako ning stalk, bi. Uy, taga-Nueva Ecija man day ni. Kiahak na, ha. Makatagalog mga kakug-ahat, ani. Nanawag siya na ako. Ako na lang yung tabagon, bi. Hello? Hi, kumusta? Okay lang. Ang lakas mo mag-ML, tapos core user ka pa? Chamba lang yun. Hindi, chamba yun. Magaling ka talaga. Ano bang itatawag ko sa'yo? Angie na lang. Angie, okay? At ano naman ang itatawag ko sa'yo? Joey? Joey. Sige. Jay? Yes? May jowa ka na ba? Ako'y manguyab pang kanin Hello? ako. Jake? Anong sabi mo? Sabi ko, may jowa ka na ba? Wala pa. Hindi nga. Wala nga. Wala pa talaga akong jowa. No boyfriend since birth. Talaga? Talaga. Kung ganun, may chance pala ako sa'yo. Joey. Kisa man na permi mo ikasulti sa cellphone, G. Imo nang uyap? Nanguyab pa lang, te. Tagadiin man sad na. Layo, te, uy. Taga Nueva Ecija. Uy, kalayo gudi ay. Maulagi, te. Te, okay ra kung maguyab ko? LDR? Anak gid, te. Kaya to man sis layo. Oh, ikaw. Suway. Jay, ang tagal ko nang naliligaw sa'yo. Kailan mo pa ba ako sasagutin? Pagpuputi na ang uwak. Ano? Joke lang. Sige na. Sagutin mo na ako. Sige na nga. Oo na. Sinasagot na kita. Totoo? O, lagi. Uyab na ta. Ano sabi mo? Ang sabi ko, mag-shota na tayo. Ay, thank you, mahal. Mahal? Bakit parang nabigla ka? Nagulat lang ako sa sinabi mong mahal. Yan ang call sign natin, mahal. Okay.
I love you, mahal. I love you too, mahal. I love you too, mahal. Ate ba, sungugan ka ayong Ang saon man. Nga nakadungog man ko pag ingon nimong I love you, mahal. Mo may gusto ni Joey te, nga mahal ang among tawganay. Nga, sige, good. Maumang ka, ha. Hala, sige. Enjoy sa imong long-distance relationship. Kumusta, mahal? Okay lang, mahal. Mahal. Alam na ang pamilya ko na may jowa ako. At gusto ko nilang maglala. Lalo na ako. Gusto kitang makita. Ako din. Gusto na kita makita sa personal. Mahal, asahan mo. Pag may pera ako, pupuntahan kita dyan. Pila naman rin kaadlaw nga wala ma-chat si Joey na ako. Unsa mo kayo nahitabo niya? Ay, salamat in taon. Siya ning ni-chat. Mahal, pasensya ka na kung hindi ako nag-message sa'yo. Nasa ospital kasi ako. Unsa mo kayo nahitabo ni Joey? Ha? May sakit ka? Oo, mahal. Ano bang sakit mo? Lagi na lang sumasakit yung tiyan ko. At may dugo din ang dumi ko. Sabi ng doktor, habang buhay na daw akong magdadialysis. My God! Siguro, malapit akong mamatay, mahal. Mahal! Uy, kuya, wagod si mong uyab. Maulagit eh. Uy, lisod ang ingon ana, da. Nga naman, te. Ingon ana, maguna pirmi ang i-dialysis. Dili na nakalakotay og dugay. Maong dawatan na lang nga moabot ang panahon nga mawa gina siya nimo. Ate! Pila naman rin ka oras ka wala mag-online si Joey. Nga naman ka. Ay, salamat. Salamat ka nag-online na. Ako sinsyatan sa dili pa ko matuka. Ako lang siyang kumustahon. Sa maling iyong reply? Mahal, pasensya ka na kung ngayon lang ako nag-message sa'yo. Nasa ospital kami ngayon ng nanay ko. Nadisgrasya kasi kami nung papunta kami sa dialysis center. Sige, send ka picture. Kinuo ko. May bindahi ang iyang ko. Kumusta naman ka si Joey? Uy. Di amat ay kisahad ang ate ni Joey na ako. Kinuo ko. Si Joey manikisod sa lungon. Wala na si Joey. Patay na siya. Ano po bang nangyari? Nabundol siya sa motor kaya siya na-admit. Pero, nag-chat pa po siya sa akin 9 p.m. Okay pa siya nung oras na yun. Pero 2 a.m. nagkumato siya. Basag kasi yung noo niya. At yung dugo pumunta sa kanyang utak. At yun ang kinamatay niya. Ginoo ko. Joey! Bisan tuod og wa mi magkita ni Joey sa personal. Og long distance relationship lang mi. Sakit paghihapon kaayo sa akong part nga namatyan kog uyab. Og hangtod karon, wa pa gyud ko maka-move on. Dili na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampon. More power sa RMN.
kita mga higalang kaagi ni Angeline nga taga Pamplona, Negros Oriental. Uban sa awit ngayon kipangayo, awit tiragulahan, till my heartaches end. Ang mga kaagi gibahatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing agabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of Arimen Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpamina. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong soliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat soliran. Ako si Maika, hinggod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak, tagaglan sa Rangani Province. Punto legal kining akong soliran, kabahin kini sa yuta sa akong lolo. Naprinda bangod ni niya kay i-invest. Pero naskam ang akong lolo. Aron ninyo hisabtan, ingon inyang mga panghita po. Maika, Uy, asa lo, mas mama ni mo? naaman lo. Ma! Diyas lolo, nangita ni mo! Kariyot. May aman lagi ka pa. Tala, kuyogi ko, ikay ihap. Ha? Unsay ipon pa? Manggoy ni Eddos Bay, mag-invest ko nota. Human sa usak ka buwan, mutubo ang kwarta og dako. Dublihon nila ang kwarta nga imong invest. Sampol, ang imong 10,000, ang imong 10,000, mag 20,000. Uy, tempo sa luoy. Di ba ko na investment scam? Sa, patakang storya na may kaoy. Kay dilinis ka. Di pasabot na kuha ni nilag mayo. Unya, asa man kuno ko kwarta para i-invest ana pa. Ay, dalhon lagi taka. Kaya ako mangiprinda ang akong yuta. Unsa? Iprinda ni mong imong yuta tungod lang anang investment lo? Asa sa mama ni mo, Maika? Ni kuyog ni lolo pa. Kay magprinda ko to siya siyang yuta. Ha? Oh, ano mamirinda man siya? Usam lay kadako sa iyang panginahanglan. May gipamati siya o kinahanglan nga magpatambal? May untaw ingon anang napatan sa kwarta pa. Pero para investment man ko no. Aw, maayo di ay kay i-invest man. May untaw klaro nga investment na. Unya og scam. Ha? Wabita kahibaw kung asa na siya mag-invest pa. Basin kung ilad ba o scam ba? Aw, to ang magasmama ni mo. Di mahibawan nato na ron. Na, Able. nanas mama ay. Nara, abli nga to. Aron nga, mahibaw tag naunsa ng ilang lakaw. Unsay nga sa investment ma? Almaniko. Ha? Unya, legit na. Na, butag to oy. Maayo man sa din noon, mga istorya ang mga tawhanan dito. Ilag yun, nakumbinsir si Papa nga mag-invest og 20,000. Hoy, 20,000 ang invest ni Lolo ma? Lagi. Og ako sa pakubrahon ining Papa human sa usa ka buwan. Kay mo doble man unya ko nung 20,000 ni Papa human sa usa ka buwan. kadagko sa dalang kwartaha, Amalia, oy. Kanong misugot masab ka? Ay, may mahimo bago di ay kong Papa. Na magtuman man gina siyang gusto. Maong to ay. Naprinda gyud ang among yuta og 20,000 kay i-invest ni Papa sa Almaniko. Why nahimo sila si Mama sa pagkaprinda sa yuta ni Lolo
aron lang invest sa investment nga gitawag og almaniko. Gihurot ni Lolo ang 20K nga pagkaprinda sa iyang yuta og invest. Og si Mama ang iyang gisangunan nga mao'y mukubra sa iyang kwarta human sa usa ka buwan. Apan, tulo ka adlaw pa lang, may daotang malita naming nadawat. Unya? Unsa ma? Ay, nanira ko no ang almaniko. Unsa kinanira ma? Lagi. Mo'y sulti-sulti sa ubang nagpamimbro dito nga nanira ang almaniko. Diin nag-invest si Papa og 20 mil. Ay, Ginoo ko. Kasayang kwartang Lolo. Murag tulo pa man siguro kaadlaw sukat sa pag-invest ni Lolo siyang kwarta. Di ba ma? Ay, gani. Katulo pa ron kaadlaw. Daan pag lagi ko ito istorya ha? Too good to be true gani to ma. Lahi na gyud na uy. Magduda na ta ana. Ay, amot lang. Pero saon di man magpapugong slologod ninyo? Mao may nangita og kaprindahan niya si Yuta. Saya nga itong kwartaha, oy. Gol kay Papa. Ay, natural. Mo lang. Wa man ganito, mukaon ganina. Luuyas ang Lolo uy. Pero, tay mahimo. Kay na-scam ang gyud si Lolo ng investment scam. May ka, kuyogir ako. Addoon na tos lolo nimo kay gipatawag naman sad ming iyang mga anak. Nga naman ko naman. Mot lang kain ni niya. Sa miyaging tuig baya, gipatawag sad min niya kay papunan niya og prinda ang yuta og 20 mil. Motong nakadawat ko og 1,500. Ha? Mutayon sana sa toyo iniron. Sige ma. Addoon na tos Lolo. Ay, ipatawag mo na akong tanan. Kay akong ipahibaw ninyo nga nalukat ng yuta. Gilukat ni Richard nga akong pagumangkon og 65K. Kung bahino ninyong walo ka magsuon, naamo sa tag 8,000. Apan hibaw kung naglisod man gyud tarong panahon na. Malipay na lanta nga gilukat na ni Richard. O siya na karon ang mukupra sa mga lubi nga niya sa tong yuta. Pero kung may 8,000 kamo nga iuli kang Richard, pwede nga kamo na ang mukupra sa inyong bahin. Basta muhatag mo 8,000. Ay, na. Wabaya gid ko ang kwarta haron pa. Sige lang ma. Pangitaan ta ng paagi nga mabayran nato. Aw, nagbahin na mo sa inyong yuta? Ay, oy. Gibahin sa ikawalo kay walo man miktanan nga man nagsuon. Uya si Papa din ninyo, buhi pa man. Pwede din yung apila sa pagbahin. Ako ba yung tanggingnan si Tia ganiha na pagkahuman pa? Nya, niingon man siya nga kung unsa kuno'y nasabutan, mauna kuno to. Wa na kuno'y bahin si Lolo, kay iya naman yung giprinta. O gabilin masab kuno niyo taas sa mga ginikanan ni Anhing Lola. Maong way labot si Lolo. Unsa? Naglibukit ko sa pagkabahin sa yuta sa akong lolo, ug naluoy ko sa akong apuhan nga wa na iyang makitaan. Tikuwang nabaya, ug murag wa na hinuoy katungod sa yuta. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, giprinda ni Lolo kining yutaa nga kabilin sa mga ginikanan sa iyang asawa o sa akong lola. Wabay katungod ang akong lolo aning yutaa, kay kabilin man sa mga ginikanan sa iyang asawa. Kaduhang pangutana, ang pag-umangko ni Lolo ang naglukat sa yuta sa kantidad nga 65K. Gusto ba ang gusto sa iyang pag-umangkon nga siya na ang may katungod sa yuta o mukupras sa mga lubi? Ikatulong pangutana, 8 ka magsuon sila si Mama. Gibahin sab sa kawalo ang yuta o wa na bahini si Lolo. Gusto ba? Kay matawag ko nung away labot si Lolo sa yuta o iya pagyud ning giprinda. Naluoy manggod kong Lolo nga tiguang na og way laing pangita. Ikaw pa to katapusan. Nagkasabot sila nga tag 8K silang 8 ka magsuon para itapal sa pag-umangko ni Lolo sa paglukat sa yuta. Ang dili makahatag sa 8K, dili makakupras sa lubi. Gusto bang ilang ikasabutan? Palihog, tabangyok tambagi ko, kini ang akong soliran, Maika.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karong adlaw ang mohatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal, personal, mga pangutana nato kabahin sa ato ang mga kabtangan, mga pangan, mga papilis, mga dokumento, ato ang mga yuta, ato ang mga karelasyon ug uban pang mga legal nga mga pangutana ipadagid ng inyong mga suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat og mga suliran diri namo guys. Ang importante kumpleto ang mga detalye, hinungdan sinugdanan ang inyong mga pangutana og mga problema. Kabaw ko nga karong mga panahon na labi na no sa katong mga naagian sa bagyong Tino, agrang lisura gyud sa ato ang mga kahintang, sa ato ang mga kaigsuonan. Apan ako gyung hatagan og pasidungog pagpasalamat ang tanan nga mga responders, ang tanan nga mga ninggahin sa ilahang oras, ilahang panahon ug whatever little also that they were able to spare and to give para makahatag og tabang og hinabang sa ato ang mga biktima, no? Karon mga nagkinahanglan gyud mga sanina, pagkaon, tubig, mga gamit sa balay para pagluto, no? Para pagtug kay kato unprecedented gyud to ang nahitabo sa Cebu, no? Makita gyud nato nga tanan maski asa kang dapita basta naay sapa murag ning apaw gyud tanan, and hopefully no nga dili ta magpabiling buta ug bungol sa mga panghitabo atong ning gamiton no as an eye opener nga di ni magsilbi ang ingon ani nga magpataka lang tagpili kuno kung kinsay ato ang pilion nga leader, pero kinahanglan na gyud ta nga mubuhat pud sa ato ang part nga ang atong mga palingkuron sa pwesto kana gyung sinsiro ang mga tinguha pagserbisyo. Pero sa katong mga naminaw karon nga nabiktima sa baha, no, ipaabot gyud nako pud ang ako ang personal nga labi na sa mga nawagtangan, no, ug mga minahal sa kinabuhi, no, ang ato ang personal nga mga simpatiya no sa inyo ha nimo ug sa imuhang mga pamilya. Apan pirmi man gyud nakong isulti, lisod kaayo gyud ni isulti balik karon, pero ang adlaw musawop manggani, moagi manggani tas kangit-ngit, apan dasig lang gyud ta kay taod-taod puhon buntag na pud ang adlaw musaka na sad. Pareho ra gyud pud na sa ato ang kinabuhi ha mga sukintig paminaw. Dasig lang gyud ta, padayon lang gyud ta. We will be we are continuously praying for you. Salamat kayo sa mga ningpada sa ilahang mga donations sa mga hinabang pinaagi diri sa ato ang stasyon diri sa DYHP, no. Pirmi gyud tang naghatag og ayuda giapod-apod ni nato sa tanan nga mga local government units nga nagkinahanglan sa ato ang tabang. So padayon gihapon ming nagdawat sa inyohang mga hinabang ug mga donations. Letter sender nato karong adlaw taga-Glan, Sarangani Province, no. Si Maika, 26 years old. Punto legal kining iyahang suliran kabahin ni sa yuta sa iyahang lolo nga naprinda unya iyahang nasabtan nga giila di ay iyahang lolo atong panahon na. So una niyang pangutana, giprinda kuno sa iyang lolo ang yuta nga kabilin sa mga ginikanan sa iyang asawa or sa iyang lola. Wa bay katungod ang akong lolo aning yuta kay kabilin mana sa ginikanan sa iyang asawa. Yes, no, technically speaking, ang mga properties nga masud by gratuitous title, meaning to say either donation or pagpanunod sulod sa kaminyoon, exclusive property gyud na sa katong nanunod. In your case, kay gipanunod na sa imong lola sa iyaha gyud ng lola, imo gyud ng lola way katungod ang imong lolo. Gani na tingala ko giunsa pagprinda sa imong lolo nga sa balaod nato ang pagprinda yuta ang makaprinda ang tag-iya ramang gyud si yuta. Nga ang tag-iya ni imo mang lola so giunsa ka pagkaprinda ni lolo. Pero taon nato ha, pero mo gyud na ang balaod nato guys. Ikaduhang pangutana, ang pag-umangko ni lolo ang naglukat sa yuta sa kantidad nga 65,000. Husto ba ang iyang pag-umangkon nga siya ang may katungod sa yuta o mokopras sa mga lubi unsa may ilahang kasabutan ug kasulatan sa paglukat? Kay kanang paglukat di man gud nang ingon nga palit. Ang lukat gilukat nimo, pero wa na mag-ingon nga ikaw na man nag-iya sa yuta. Ang sitwasyon ana utangan siya, imong gibayran ng utang, nimo na pud siya utangan. Mao ra man gyud na ang logic
no anang paglukat-lukat ana unless na ay konkretong kasabutan o dokumento nga deed of sale, no, with assumption of mortgage nga muingon nga ako'y mobayad sa utang, ako ning baligya mo na ni ang bayad sa ako ang pagpalit sa yuta, akong gitubos ang yuta kana pod kung ang kantidad nga 65,000 more or less mo po'y balor pod si yuta kay kung dili sad murang di sad makiangayon basin invalido pod ang iyang pagpangangkon gyud pod sa yuta. So akong pangutana gyud ani, naabay dokumento nga mao na ilahang kasabutan nga siya'y mulukat nga siya'y tag-iya kay kung wala, di gyud na mabalhin kay wa may dokumento. The only document nga makapabalhin sa pagpanag-iya si yuta, deed of donation or deed of sale. Kung wa na, dili ka angkon ang imuhang igagaw or maski kinsang tawhana nga siya na nag-iya si yuta tungod kay siya'y nitubos sa utang. Ikatulong pangutana, walo sila kaigsuon ni mama. Gibahin sad sa kawalo ang yuta ug wala bahinis lulo. Husto ba kay matawag nga walay labot si lolo sa yuta ug iya pagyud ning giprinda. Naluoy manggod kuno siya siyang lolo kay tiguwang na ug way laing pangita. Okay, balikon na to ha. Ang imong unang pangutana kinsa man gitag-iya gyud si yuta. Gitubag na nato si lula ang tag-iya si yuta. Kay exclusive na nga property, di na conjugal nga ma-divide by 2. Dili tibuok parte yuta lula gyud. Kung mamatay ang tao, remember ang mga tagtungod mao'y manunod. Ang mga manunod kinsa maning mga tagtungoda, ang asawa, the legal spouse, ug ang mga anak. So dili gyud pud makiangayon. So balik ang imong lolo mo inherit as an heir, not because conjugal property nas imong lulog lula. Manunod imong lolo tungod kay heredero siya, being the husband sa imong lula. Kuyog siya sa mga legitimate children ug bahin. Equal sila. So dili unta 8. Kung 8 sila ka anak, apil imuhang lulo, 9. Divide by 9. Unta ang pag-divide anang yuta. Ikaupat ug katapusang pangutana, nagkasabot sila nga tag 8K silang 8 kaman nag-igsuon para itapal sa pag-umangkon ni lulo sa paglukat sa yuta. Ang di makahatag og 8,000 dili ka kopras sa lubi. Husto bang ilang kasabutan na kopras siguro? Yes, kay ang kopras sa lubi mao nay ibayad didto ang abot, no, siguro mo ibayad didto. Pero lahi maning pagsabot na tug pagkopras, lahi pud ang atong pagsabot sa pagpanag-iya sa yuta. Kung di makabayad aw di ka kopras, kay ang katong pila ang value sa kopras maoy kanang silbig bayad, no, ngadto sa katong paglukat nga 65,000, okay ra na. Pero moingong kag di siya makapanag-iya sa yuta, sayop na. Magpabilin silang na ay katungod sa yuta maski pag di siya kabayad sa iyang bahin. Pabayran ra gyud gihapon. Ha? I hope nga kaning mga ingon ani nga mga issue kay yuta ra ba niya man nag-igsuon dili unta ni mahimong hinungdan sa pag-away-away sa inyong pamilya, no? Maghinaot ko may ka, no, nga kamo din ha, magmalinawon lang na ninyong husayon ang kanang issue ninyo aning yuta. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.